Guys, good morning. May eskwela na si Mimi. Ready na yung Ready na si Mimi guys para school. Sarilo na walay klase kay pista man sa Talisayan. So walay klase nila na pared pero wala man sila nakapirog pared. Mana si Mimi rang mag-school. Guys, pista pero Mamista ka? Oh, mamista din Mimi ugma guys. sa eskwelahan, tatay, sila ako magtrabaho, ako mag-school. Pauli Duyday! Good morning guys! Nakalakaw na si Alan o si Mimi. So nag-init at tubig yung mga pita guys. Ikaw pakadungan nila pagkuhan kaya nga no. Gatiman pa ko nila. Manang anan ako mga pipag naglakaw na sila. So mga pita. Siril na namahaw na siya guys. Kung mga pira kung ako na may gunting anong ga. Isa kay stick. Pag gamay ratong sugar butang. Ano to guys? Pangapitan nyo guys. Ikaw pamahaw ba? Ako pamahaw. Yan ako mamahaw pag na. Ting paniud to na. Kapira tagbunta guys no. Pag-meeting ka? Pud meeting karon Mimi. Meeting ni Mimi alas 8. Sige pa guys, alas 7 pa. Alas 6 pa. O pinagig ko nalimtan kaayo no. Sorry gig kaayo ma'am. Busy lipan niya. Sorry kinalimtan yun ako ma'am. Ayo agid ko nakatanaw sa kuan. Comment section. Unsa din lalay? O shout out daay kay Mary G's lipan niya. O happy birthday niya datong gahapon. O belated happy birthday Mary Grace. Sorry kayo. Karon pag ako na okay akong comment section. Mary Grace mana? Mary G's. Belated happy birthday Ma'am Mary G's Lipanya from Ma'am BC Lipanya. Shout out o good morning. Ug hatagan kapag taas pang katuigan. Belated happy birthday, ma'am. Nalimtan yun ako nalimtan. Magin ako pagkalimti. Pahit akong kape. Gamay akong butang sugar. Basta magkape ka dili kinananugkuan. Dakpar lagi nga manok lang day. Ano ka? Barino nagi ko na manok ba. Kahig akong gitanom ato bungong ginang manokan ay. Wala ko natabuni. Wala ko natabuni ay na koral ba kahig sa mga Lola ko lula oh. Mahaw sa rin na guys. Itlog yapon na lang sudan. Sabi itlog ang sudan. Karo itlog lang gihapon. Manok na may lagdag. Manimaho ng itira ng baba. Pero may naman sa ng itlog guys kaysa kuan. Nang magpermi kag hotdog. Gulay.
Soriso. Pero ang itlog, sa isa kadlaw, buntag ra gid ni sila magkuan. Buntag daw gabi. Ay buntag, usay gabi. Gabi gagulay yung tako. Ipabili lang nangka ka isa lang. I-harvest ni LG na niyang nangka kaya ay bayar ko nos nangka niya. Ayot niyang nangka dani. Sa pa. Pagula na bulok si Lula. Kaya malo pa sad na makapalit sa kuan sa iyang papa. Maintenance. Naglaag na sa sa Lula. Harvest nila hapon ang nangka dani. Kaya na may gapalit. Insalan harbisa. Kaya makapalit sa maintenance yung papa. Sa imong papa. Sa ilang papa di ay. At kayo sa dekat pamis ka lang. Kumista? Si Doydoy guys. Ito yung mama siya katuluganan kay dani sa pikas kwarto yung iso ni Alan. Dinhi sa katulog. Ikuan man good ka ng ang ilang balay dadto gi-refer ay gi-repair iguba. Kanang nagtarok sila tinapasad na human. Anang dinhi sa na yang iso ni Alan. Lugay ka kalabala na. Dinhi sa na yang iso. Si Doydoy kaya na may kakatulugan dito si Doydoy sa iyang lula. Okay, live niya sa to si Doydoy di sa to siya agabay nga pagkatulog na naiabay. Bako bing katrilan nila bisod pug mag-abay sila pagkatulog. Doydoy ka na abayan pagkatulog. Nang dito siya sa iyang lola kay man to siyang lola kay siya raman sa isa ka kwarto. Huwag magsaraw-saraw. Kung buntag, muli na siya direct buntag. Dagan magkimag-ilungag na. Dala pa niyo to. Naglungag ko gutro kay Hindi ihaw lagi dito gapon lagi. gamay raman akong gilungag ganina na igor gibaw ni Alan daw kuan. Pangahaw nila Don Mimi. Gamay akong gilungag. Manang naglungag ko pagutro kay si Relona magkaon si Doydoy. O kami lang anay kanon na gutomon sila nay kakaon. Ito si Relona guys, nag-diet na siya. Diet na siya basta ulay sudan. Pang kasi tawagan ko ni tata basin ugma pa ko magkuan. Karon magtambong sa usa meeting karon ni Mimi kay kuan ba na General PTR ba na. Kagbang lang. Tinutambong ka lang din. Tambong siguro tiya mama. Wala kasi. Naa. Wala ka wala. Pista ding makuha lang. Pagpista sa din sa nase. Lisod pod. Shout out sa tanan nung good morning sa tanan pangapita. For the rich video jar. Hi guys, manilig ta guys. Ganda. Yeah. Manilig ta guys.
Umilig na guys. Forward the camera. And let's go. I'm back. Ayan na guys, muna guys. Ito sa likod guys. Tani na puta. Tani na puta. Tani na puta. Tani na puta. Ayan guys.
Ito na itapo ko dito dito. Pagdali nga. Kalingkawas nagpanilhi guys, kaya nasterilo na, weklazi. Nasyag panilhig. Ayan na nahalingi lang, hapon lang. Shout out sa tanan guys. Shout out sa mga silent viewers, sa mga solid supporter, sa mga new subscriber. Daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan guys. Sa inyong pagsubaybay sa mga video. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan. Sa mga nag-share ng blessing, daghan kayong salamat. Ate Gisilo, daghan kayong salamat. Ate California, Ma'am Pinay Beauty, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Ma'am Arme Cepeda, Sir Jerwin Vic, Madam Lala Coco TV, CSA1, ug sa tanan-tanan, daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Ug hanggang dito lang video ko guys. Ako magpaalam na. Bye bye. Love you all guys. Samping tang tanan kanunay. Bye sa tanan.